Good morning, brothers, sisters, followers, viewers. For today's video guys, maghisgot kita sa pulong sa Dios. Diya sa Jeremiah 33:3 nga nagaingon, tawgon nimo ako ug ako motubag nimo ug ako magahimo sa dagkong mga butang nga wala nimo hibalui. Praise the Lord. Kigsunan ang pulong sa Dios karon nagapahinumdum kanato nga siya abli pa ang iyang pultahan, nagakanunay pa nagatawag kanato na kita muduol kaniya, siya nagahulat pa kanunay na muduol kita kaniya. Brothers and sisters, asa mga karon na dapit din sa Pilipinas, dinhi sa entero kalibutan, kung ikaw makabati ning pulunga, hinuktuki ang imong kaugalingon na ana aday Ginoo nagahulat kanimo. Kung wala pa ikaw sa kamot sa Ginoo, wala pa ikaw mga lagad karon ang panahon, ang takna nga imo nabati kining pulunga, ang Ginoo nagatawag pa kanunay kanato. Praise the Lord, hallelujah. Kining pulunga, importante kining pulunga tungod kay para makabantay ang tao na dili di ay ang Ginoo nagpabuta-buta o nagpabungol-bungol o kung magbasa lamang kita sa Biblia, kanunay ang Ginoo nagaawhag pa kanato karon na hinaot unta muduol kita, siya pa ang naghangyo kanato nga muduol kita diha sa iyang tiilan. Naa pa karon ang kaluwasan. Ang Biblia usab nagaingon nga ang pulong sa Dios nga nagaingon kanato nga tawga ako samtang ana pa sa duol. Tawga ako samtang kaplagan pa. Praise the Lord, hallelujah. Ako nagahinaot, brothers, sisters, viewers, karong adlaw sa imong pagpamati sa pulong sa Dios. Mapanalangina na imong kasing-kasing, hinaot pa unta imong dawaton ang atong Ginoo karon sa imong kinabuhi. Ayaw pagpalabi ning kalibutan, ayaw pagpalabi. I-balance nato. Mangita ta og kwarta, musimba sa Ginoo. Kay kung sige lang tag pangita, i-focus nato ang atong kaugalingon diha sa pangita og kwarta. Mabuhat man nimo ang tanan dinhi sa kalibutan, maimo man ang tanan, salapi, bahandi, buyawan, kwarta, balay, gana, kutsi na gana, kana mahanaw lang dinhi sa kalibutan. Apan ang imo kalag kung amoy mapildi mo ato sa kalaglagan daw mingaw ang imong kinabuhi. Praise the Lord. Sakit kaayo ang imong maapngunan sa imong kinabuhi kung kini dili nimo hatagan og panahon ang atong Ginoo karon. Ang kwarta magamit nato kana siya, apan mao kanay dahilan sa mga tao karon nga na-focus ang hunahuna, na-focus ang ila time dito sa pagpangita og kwarta. Dili man sayop magpangita og kwarta, apan nagatawag ang Ginoo karon kanimo na hinaot pa unta ikaw muduol kaniya. Mas gana igsuon anaay kwarta ug labaw sa tanan, anaay Ginoo sa imong kinabuhi. Ang kalipay na imong maimong mabati, walay sambog ng mga kasakit bisan ini pa kaw sa kalibutan tungod kay ana ang Ginoo kanunay nagauban kanimo. Praise the Lord. Thank you for watching, brothers and sisters, viewers. Kining pulunga hinaon ko magpabilin sa iyong hunahuna. Kay dili lamang ini kung ako pulong kini sa atong buhi nga Dios. Og ako nagahangyo kaninyo nga inyo kini i-share sa uban kay aron mabatian pud nila ang pulong sa Dios. Pagpagamit sa atong buhi nga Dios, bisan igo lang ta mo share kay igsunan, mahimuot na diha kanimo ang atong buhi nga Dios. Thank you sa pagpamati sa pulong sa Ginoo. Dinhi lang kutob.